of His holiness. Sa Psalms 96 verse 6, yung pa ni David, honor and majesty are before Him. Strength and beauty are in His sanctuary. Mo bitaw na nga simbahan na to ang Ginoo diri sa iyang sanctuary kanang katahom ba nga kung sa man mga katahom di sa Ginoo kanang gihatag sa tuwa ba kanang love, di ba? Okay kay nang love, kanang mahigugma ka sa silingan nimo, makay kaaway. Laba pang mahigugma ka sa Ginoo, ug na kay kalipay, love, joy, peace, sa panagingon, long suffering, the fruit of the Spirit, nagingon Apostol Pablo, naagay na nimo. Mo na ang beauty sa Ginoo, kay mo na ang gusto sa Ginoo. Abi nimo dinhi sa kalibutan, kanang gipang invite sa Ginoo mo niya, kanang gipang invite sa kalibutan. Sa mga klaseng mga invitation diri sa kalibutan be. Ni usay biyaan ganin nato ning invitation diri sa simbahan. Pero kung doon ay mga invitation sa lain simbahan nga ang tao moadto gyud, biyaan na niyo sariling simbahan kay ngano man kay nay nag-invite nila dito. May mong speaker ako, invite on daga may nag-invite na ako nga din may mo ko speaker dito, dili na ko matod pa dili na ko moadto dito kay ngano man na ako'y karniro nga gibantayan. Pagbalik na kong tukbo na, noon, kung baliwala lang nila ang ilahang mga gitawag o balay sa Ginoo, pwede sila muadto dito. Para ini nga ito ang kalibutan ron. Sa panahon sa dunay suna ang atong presidente, di ba? Tanawa ng mga gipangimbita, kanang mga asawa sa mga congressman, mga senador, pagwapahay lang yun na sila. May pangkalibutan. Once imbitahon, pilting wapahan. Labi na kanang mga lokal nato kanang naay baptism sa bata, inviteon ka, magsuod yung ka ganang murag dato katanawon kay gimbite ka. Lami man guning gimbite good, no? Murag garbo punta ba nga gimbite ta, pero sa tinuod atong unang panahon nga wa pa ko na invite og mga ninong-ninong, nangandoy gyud ko ma-invite ko. Bisag wa ko'y kwarta. Kay murag sikat man ang invitation. Mo to nga niabot ang panahon nga sige nag-invite na ako. Nag-uol naman ko, nanagga naman ni, kay manganda man din yung regalo. Mangita man din, nagsuutol, kay gimbite yung ka. Saan na lang, wanto ka dito, nga pangit yung sapato, pangit yung sinina, yung ang mong regalo, barato, ramurag, ang imo nga ganing huna-huna na problema kay nga naman, gimbite yung ka. Diba? Yung na sa kalibutan. Sa birthday, sa party, labi ng special gathering, mga dipo, mga marriage, andam yung ka. Halos pa absinant ni mo yung trabaho. I-postpone pa ni mo yung transaction. Kaya nga nung gimbalik ko ka. O nasa kalibutan. Tagaan yung bili. Wala'y gimbalik dito. Sa mga kalibutan mga gathering nga di, hindi yung ka mangandam. Mangandam ka yun. O nang yung mangandam gani ka ng mga invitation. Labi pa ka nang nasa Ginoo, di ba? Yung kaon sa mga ito ang andamon nini, magpalit na regalo, magpalit na dito. Mo bitaw na ang Bible, nagsulti na kung sa atong suoton. Kay invite man ta. Mo na usahay kang invite on ganito sa kalibutan. Dagantay andamon mo niya, murag akong nga sulat ni ba, murag natukma ko sa Ginoo ba. Pero dili gud ni mao. Una unsa matong buhaton be kung invite on ta. Kabalo mo no. Magpariban mo, asa mong pariban at mo sa parlor. Kanya siyempre, aron, ayahay kay ikadua, imong buhaton, adto ka sa butik. Dili butik ka ng mga sininaan ba, no? Ikatulo, adto ka sa shoe shop. Mga sandals, adto, hindi ka mo, gahin yung kag tayo mana, di ba? Gapo pa ng invitation diri. Ikaw ba adto ka sa gift shop? Mga regalo mas may gwapo ikuan ini no. Ana ba? Ya mo yung kawi. Na may ganang usay ba istorya lang guna. Na figurine dito sa unggoy. Iba si impana naman akin na lang. Kay bura mang unggoy po dito. Parang ana ba ibasi-basi ba, di ba? Imong ana usahay. Unya ika-5 asa man ka? Musulod yun ka sa dressing room. Ano nga magilis yun ka? Nga naman, pag ikaw magkita naman mo. Andam na katanan. Na ana ang imuhang
ribang, gwapo na kayo na, dili na nakulot, dili na kalka, gisyampo na nimo, nanay mong sinina, gwapo kayo, napilian nimo sa butik, bisag baraton lang, kay nga naman, ay mong nasudlang butik, mga ukay-ukay ron di ay. Unya, siyusya, at to tanan, nana, andam na tanan. Nya, makigtagbo, dahil mo dito. Ang ikapito, naitabo, magkita na mo sa silibran o sa celebrity. Diyan na siya mo tanaw nimo. Mo na importante ang ibuhang giadtuan kinsa may nag-invite nimo. Oh, nya moingon dayon na nagsilipod ko gwapo lagi nimong gawon. Pilip palit nimo na asa maka dayon kinsa may nag-style na tanan daghan kayo. Asa ka nagpaparlur, asa ka pag ka nagpungutan na sa kakwan. Pero ang Ginoo binimo giduol nga mga gis giingon yung amigo wa man ka nagsuot og wedding gown siya ron naman pod. Mo nang iya sa Ginoo mo na kung maduol ta sa Ginoo sa kingdom sa Ginoo klaro pud wa ka nagsuot nga Ginoo gyud na mo bitaning wa ni masulti kay secret man ni mo na may pa ang kalibutan once nga invite ta ready na ta mo hinungdan ingon na lang si Jesus ang Ginoo sa pulong sa Amos chapter 4 verse 12 prepare to meet thy God pangandam na lang mo sa adlaw sa Ginoo mao ra ako giingon ninyo. Ayaw mo pag-ingon nga di na magpaabot ka rapture. Kung magpaabot ka rapture, ready ba ka? Worthy ba ka? Tinuod man ginang rapture, pero dili na pre-trib. Taba mo sa pre-trib? Sa dili pa daw moabot ang tribulation. Nya dili po na post-trib. Kay walay 7 years nga tribulation gingon sa Bible. Sila rin nag-ingon na 7 years. Ang tribulation nga giingon sa Bible sa Revelation is 42 months lang. Ang great. So why post-trib? Walay kanang gitawag og least tribulation kay 7 years daw na. Kanya kanang 42 months sultihan ta mo ingon pa sa Revelation naagi na dito ha. Tulo ka tuig tunga na. Wala yang gingon dito. Unya walay rapture diya sa post-trib kundi mid-trib. Post-trib. Walay mid-trib, post-trib. Ang gingon, walay tunga-tunga sa 7 years. Kaya may 7 years tribulation, 42 months. Inighuman yun sa tribulation. Mo bitaw na nagtuon taon sa ibuhaton kay ngano man mahitabo man ginintanan. Sabi ni mo nganong mahitabo ng 666. Sultihan ta mo ngano. Mo bitaw na mangandam ta sa Ginoo, okay? Dili na pwede ingon nga di pakalitan lang ta sa Ginoo. Ang Ginoo na igugma nato, andamon jud ta. Mabita na magtuon jud ta sa pulong sa Ginoo aron sa atong buhaton. Mao na ni ang inungdan. Nganong mahitabo ng 666. Sa Sipanaya chapter 3 verse 8 and 9 ingon pa niya. For my determination is to gather the nations that I may assemble the kingdom to pour upon them my indignation, even all my first anger. Bisan ang akong kasuko, tanawa, bisan akong kasuko, ug ang iyang indignation, kapag mo indignation, kapungot, kalagot ba? Naglagot yun sa mga Kristohanon. Dili sa dili Kristohanon. Wa mo siya naglagot ana. Pag yang gikalagotan katong mga Kristohanon, nga naman giinsulto ang pulong sa Ginoo. Manang niingon bitaw ang napulo kasugo sa ikadua. Do not take the name of the Lord in vain. Ayaw gyud nagamitan ang pulong sa Ginoo kay blasphemous na kay kanang maka-blaspheme sa pulong sa Ginoo kanang espiritu dili na mapasaylo. Mo nang nasiya pa namalos ang iyang panimalos kanang 666 perting mag-guol yun ang mga Christian sana kung dili sila ma-rapture. Unya, okay lang kung ang gitudlo nga rapture nga diin dapat ma-rapture kanang qualified ka, worthy ka sa rapture. Na pa may buhato nato. Pero dili na yung rapture in the post-trib. In the mid-trib, kung dili post-trib na uman sa tribulation. Mubalik ang Ginoo kay nga naman ang Sipanaya nagingon sadya matuma na gani ang determination iyang igader ang nasod iyang iasimbol ang mga hari aron bubuan niya sa iyahang kapungot o ang iyahang
kaligut-gut. Yan ang igadir. Ibubo niya ba? Muna sa Sipanaya chapter 1, nag-ingon pa siya diri, the great day of the Lord is near. Man shall cry bitterly. Ora niya kung gigwa kay taas man eh. Ang adlaw sa Ginoo hadool na ang mga tao maghilat yun sa kasakit, kapait. Kaya ingo pa na dito nga din, ang adlaw sa Ginoo is kangit-ngit naman na. Wala na pag-asa ba? Pag mahitabo na ganyan ang adlaw sa Ginoo, di ka kasulod sa gingharian sa langit, ma-close na. Muna kung gingon, maabot ang time, ma-close na. Muwali ra ko about ninyo, ma-close na. Naaman diri sa Biblia. Pag ma-close na gani na, adi na kakasulod. Parehagod sa arka ni Noah, gisirad ana sa Ginoo, wa na nakasulod. Mo nang gingon ni Noah, dili ma ako nagsira. Mo nang bitterly na kapaitan na stick darkness na kanang stick darkness nakaagi na mo atong iklip. Amot nakasaksi na mo ang iklip nga diin wa kay makita biyang tapad nimo di nimo makita. Perting ngit-ngita gyud. Halos di nakakakita mga butang. Murag imong gibati ba nga wa na kay pag-asa kay ngano manus ko may pag-asa nimo di na makakakita sa adtuan nimo sa buhaton nimo. Okay lang katong iklip kay kadali lang. Ay salamat. Wala dayon. Pero kining giingon sa Ginoo nga adlaw di ni mawala dayon. Although makakita ka pero ang imong hunahuna wa na kay pag-asa. Di na ka malangit labi na kung ikaw nagtuon sa pulong sa Ginoo niya. Wa ka nangandam, wa ka nagsuot og righteousness. Ingon pa niya sa Sipanaya chapter 2, 1:23. 1:23, ingon pa niya, before the day of the Lord's anger come upon you, seek ye the Lord, seek His righteousness. Muni tambag po ni Sipanaya, samtang siya nagwali ka ng libro ni Sipanaya na prophecy na sa mga hitabo nga moabot. Una, moabot ang kasuko sa Ginoo. Pangitaan ninyong Ginoo o pangitaan ang righteousness. Kaya ang Ginoo nag-influence sa righteousness mo nang gingon ni Isaiah. Pangita siya samtang siya makaplagan pa. Sampita siya samtang haduol pa. O bita na manampita sa Ginoo kaya duol pa ang Ginoo. Sipanaya chapter 2 verse 3, mo bita na iyang gingon diri, seek ye the Lord all ye meek of the earth which have wrought. Matod pa niya, His judgment. Seek righteousness. Seek meekness. It may be ye shall be hide in the day of the Lord's anger. Na aron ikaw taguan sa Ginoo sa iyang panahon sa kapungag. Siya ray mutago nato. Mo bitaw tong giingon ni David sa 91, kung ikaw magpuyo sa sikreto sa balay sa Ginoo, under ka sa shadow of the Almighty. Kay siya ay nagtago nato. Mo na inungdan ningon ang Sipanaya, pagitaan ninyo ang Ginoo kamo mga maagbo. Kana mga buutan ba, mga maayuhon ba, dili ng mga isugol, mga malditahon, dili ng mga taong mga bisyuso, tanang tao nga wala gunahuna sa Ginoo. Kato mga meek sa tanan kalibutan. Labi na katong na tuman sa judgment, who wrote His judgment. Mo nang gingon pangitaan yung righteousness ato pangitaon kay ngano man kita ginan sa Ginoo kay kita nagatuman man sa judgment sa Ginoo. Apo dabaw ba mo sa judgment sa Ginoo? Kani akong ipanulti ninyo, judgment sa Ginoo nato. Kani pulong sa Ginoo, the judgment of the Lord are true. Once kani musulti ang Ginoo, mao na gyud na. Pag dili ka magsuot og sinina nga fine linen, ayaw ko ina nga ikaw imbitado. Kung gi-invite man ka sa kalibutan, nangandam ka, labo pa sa Ginoo, kay Ginoo nang nag-invite nimo. Gi-invite ka for the everlasting life, di ba? Wa ko kay na everlasting life. Pero kining kuan, invitation diri, isa ra man ka oras. At tulog ka oras ba, tulog ka pa. Kung magkaon na human. Ato imong sinina nga gwapo kayo nga gipalit imong mahal kas ara to magpaabot na po kag nay mag-invite. Pero da sa Ginoo, suoton gyud na nimo hantod-hantod kay giparidi man ka ana. Mo nagigrant na sa Ginoo nang gitawag og righteousness.
Mo nang gingon sa Revelation, granted that he should be arrayed. Mo nang dili na ta maka-argue. Mingon ka nga, maluwas man ko, maluwas ko. No, nagsuot ba di ka og fine linen, which is righteousness of the saint? Kung nabuhat nimo ng righteousness, so therefore ikaw ang qualified. Dili lang kay sa rapture, kung dili sa kasal pagid sa Ginoo. Mo na nga ayaw ninyo nang naa ng rapture. Ang naon ninyo nga kita mahimong tapos sa rapture. Ya, mahimo natin tapos kung kita adunay gisuot nga fine linen, giarid ta matod pa niya. Natay gikuha nato gidayan-dayan. Sa spiritual, but the Lord our God, He also bidden or invite us in the marriage of the Lamb. Mabita hinungdan nga din ang gingharian sa langit sama ni ini. Mga gipang-invite o ang unang gi-invite niya, matod pa niya, they would not come. Katong gipangwalihan, di sila mo adto. Kanang dili mo adto, abi nimo, Christian gyapon ni ang iyang gingon. Kay kini pulong sa Ginoo sa mga Christian mani dili man sa dili Christians. Matod pa niya, kanang they would not come, di daw sila mga tuig sa servant. Mahal nari, akong gimbita sila, di daw sila mga ni. Siguro busy, di ba? Siguro mo nang gingon ni Jesus Christ. Duol kamo kanako. Uban kanako manlakaw ta. Kunya naay tao niingon dito kay illustration mo to ni Jesus Christ, magtutudlo. Matod pa niya. Di sa ko kajut lang. Kunya ra ko mukuyog nimo kay nakapalit magkukugyuta. Nakanegosyo manggugko. Kunya na lang ko. Ang uban magtutudlo di sa ko kauban nimo kay ngano man ako sa atong ilubong. Ang akong amahan namatay. Sa gitubag katong ang kuyaw katong gitubag ni Jesus Christ katong namangil nga naay manggoy namatay iyadang amahan ako sa to ilubong sa tubag ni Jesus Christ pasag di ang patay magalubong sa galingong binatay kuyaw kayo ng mga pulongan na sa Ginoo nga gusto gyud niya nga ubanon gyud ka sa Ginoo kay gi-invite man ka mo bitaw na nga diin dalay kun gyud ang tawo nga gi-invite mo nang giingon sa Revelation, blessed is the man who I invited in the marriage of the supper of the Lamb. Marriage supper of the Lamb. Blessed daw to, bulahan to. Ano pangayuwag yun sa Ginoo, Lord, invite ko ni mo, Lord, invite na yun ko. Dili na ingon nga, pagpanak, kamatay sa lansang sa krus ni Kristo, yung giluwas ka na no. Kung dili, ipang-invite lang ta. Wala yung gingon rin sa Isaiah chapter 61, verse 10, sadya nga ikaw ni dawat sa Ginoo, automatic yung ka gi-invite sa Ginoo. Unya, sa diya nga gi-invite ka, naagi kay gisuot na. Sa pagdawat pa lang, Isaiah chapter 61 verse 10. I will greatly rejoice in the Lord. Tingnan pa ni Isaiah. My soul shall be joyful in my God, for He hath clothed me with the garments of salvation, and He hath covered me with the robe of righteousness, as a bride groom decketh himself with ornament, and as a bride adorneth herself with her jewels. Wala, nalipay daw kayo si Isaiah kay nga naman. Ugdako, joyful, rejoice, and joyful. Kay nga naman, sa diya nga, gi-invite siya, nga matod pa niya, gisinanaan, manggudayon siya, of garment of salvation. Na kay kaluwasan na mo nang uban magtutudlo once you are saved always saved iya kung makasala ka always saved gyapon ug wala ka nagsuot ining kay wa makakabalo ining garment although salvation lang ni unya He hath covered me with the robe of righteousness wala kay robe of righteousness naa kay although salvation kay giluwas ka tinuod katong pagpakamatay ni Kristo pagluwas dito sa mga tao katong mudawat niya na nato yung cloth of salvation, giluwas na mo. Ang problema, kaya wak may nagsuot o robe of righteousness. Na sama daw kuno sa bride, groom. Sama ba sa atong pamanhunon, kanang atong pamanhunon, dikit himself, gidayan-dayanan na sa iyong kagalingon with ornament. Na ay mga gidala sa Ginoo, kana si Jesus Christ, sabi nimo sa diya manaog na si Jesus Christ ni, nagdala na siya og ornament nga diin iyang i-adorn sa iyang asawa mao kana ang New Jerusalem kay kini atong Jerusalem diri sa kalibutan may tungod sa atong pagsimba
kahoy raman ni. Binuhat raman ni tao, pero kanang gikuan ni Jesus Christ, dalo niya din nga ikaw papuyon. Wana giingon, as a bridegroom dikit himself with ornament, as a bride adorneth herself. Ingon pod ang usa kay diin bride, kanang wife, kanang babae ba kinahanglan mag-adorneth herself. Magsuot pod herself with her jewels. Anang mga jewels sa Ginoo ba? Sa Malakay, ako nabasahan dito, ang tao daw mahadlok sa Ginoo, chapter 4 na, basahan na ninyo, gamay raman na dito. Summarize ko lang ninyo, ang tao nahadlok sa Ginoo, sama siya sa jewels sa Ginoo. Mo na tao nagsuot sa jewels, ang jewels nga gingon sa Ginoo, kanang kahadlok niya ba? Mahadlok ito sa Ginoo. Ako mahadlok man ko sa Ginoo nga dili siya mutabang nako, di siya muluwas nako, ug di siya mutubag nako. Mo na akong kadlokan, labi na ang akong kadlokan kung dili ko niya pasudlon sa gingarian niya. Ug labaw sa tanan kung dili na niya itudlo kanako kanang righteousness. Mo na akong gikadlokan, mo na si David nagampo kanunay, open to me the gate of righteousness, kay kanang righteousness pangitaon nun man gud na. Mo bitaw nang niingon sa Sipanaya, sa dili pa moabot ang kapungot ug kasuko sa Ginoo, kamo mga maayo ug mahagop nga mga tawo sa kalibutan, pangitaan ninyo ang Ginoo ug ang iyang pagkamatarong. Muna nga mangita ta sa righteousness, magisgot ra tag righteousness. Pagkagwapo sa righteousness nga gisulti niya dinhi. Dili na ta angay mahadlok sa 666, baliwala ulan nato na. Abi nimo katong Psalms 91, sa diya naa ka sa balay sa Ginoo, igura ka makakita sa mga tao nga kalaban sa Ginoo. Nga silagi panglatigo sa Ginoo. Di gina makaabot nimo basahan ang 91 tanan. Mga balatian, mga kasakitan nga gipadala sa Ginoo dinhi, dili na makaabot nimo kung naa ka sa balay sa Ginoo. Kini akong giingon ninyo mao ning balay sa Ginoo. Kay ngano man naa diri ang pulong sa Ginoo. Sa 2 Chronicle chapter 20 man siguro to, 9, kung naa diha ang pangalan sa Ginoo ni anang balaya, ug ikaw naa sa sulod diha, mutawag ka ug musampit ka sa Ginoo, tubagon ka ug luwason ka niya. Mo bitaw na kanunay gyud amuan hidiri. Kaya wak takabalo ni panahon na, tanawan ni panahon na ni, nahitabo ni tungod man ni sa puno sa Ginoo, gipangsulti na niya daan, kaya ang tanan na hisulat na magod. Kaning adornet, matod pa niya din as a bride adorneth herself with jewels. Kaning gi-adorn mo, gi-adornet, kanang ambot pasabot ba? Sa dictionary ning adornet o adorn, to add beauty or splendor. Pagdugang na sa imong mga pagkatahumba, basig wa mo kabalo sa atong buhaton diri. Kanang mga matod pa niya dito, wala na ko to na sulat ba nga di, ay noon, may sigutan to no. Matod pa niya, sa wisdom, idugang kaninyo ang knowledge, sa knowledge, idugang ninyo ang gitawag o kanang kinaiya nga maayo, pagpugong sa kuling, gipangdugang ba, gipangdugang. Mo ni giad, adornit, kinanglan ang imuhang kaugalingon, kung mga lagad ka sa Ginoo, na anak kay daghan na katunan. Kung ito itong illustration ni Jesus Christ, kung tagaan kag napulo, pag imo nang gamiton, padaghanon pa na sa Ginoo, nato giyatagag usa, wa niya gamita, gitaguan ni niya, mo tong ang usa gikuha lang gyapon. Bisa unta katong usa padaghanon unta to niya. Mo na ang gingon sa Ginoo, dugang-dugangan juga hangtod mahimo kang putli sa Ginoo. Mahimo kang takos. Mo nang gingon ni Apostol Pablo katong giwali na katong miaging Domingo, gihimo kanyang spouse in one husband. Nga aron ikaw i-present daw kang Jesus Christ, a virgin, kanang pure ba? Putli ba? Sama atong 10 virgins ba? Kanang foolish, 5 foolish, ha? Sa man itong gingon nga, 5 wise. Kanang ikaw, magtanaw ka sa mong kagaling kung kay anwentan niya og oil. Kato akong gingon ninyo gibasa nga ang pag-agi ni Kristo dili gugma na niya gisuotan kag niya mga jewels o niya gianwen pagkita sa oil. Katong 10 virgins abot pasabot ni Jesus Christ, tan-awa na ninyo inyong oil kung makaabot ba na sa tungang gabi kay ngano man. Pag musinggit na muingon na ganitong pultan mo able, oy sugatan na ninyo ang inyong pamanhunon. Tanawa tong 5 na inisinggit, sugatan ninyo pagtanaw niya. Kaya wa pa man ikaw, sugatan lang ninyo.
Pagtanaw niya, uy, pag tama-tama gyud mapalong ni di na sila kakita pag sugat. Mato hinungdan ningon siya sa mga wise nga gaida mga uwil diya. Mato ningon dito ang mga wise nga tama ra ni sa amo. Mapamikabaw kung sa pagkadugay nga moabot to. Wala nga pamalit mo dito nanagan sila dito na malit. Pulis lagi, wa nangandam. O pagbalik na sigurado na kadtong mga wise, tanaw nila nga di ng ilahang uwil. Nagasiga pa, makapasiga pa hantod mabot ang bridegroom. Ito example niya, di ba? Kanang 10 virgins. Kaya nga naman gusto ni Apostol Pablo nga diin kita i-present kan Jesus Christ matong husband. Mo nagiingon nga mapresenta with a pure kanang wala tay laing gigugma ba sa kalibutan, wa na tay gigugma diri, wa na tay gigugma ng balay, tanan mga butang diri wa na nato higugma ana ulo gibuhat lang nato na pero wa ta higugma ana naagyo ta diri mo nang gingon higugma na nato ang Ginoo sa tibok natong kusog kalag ug una kasi mana panahon Domingo gani exercise dayon adto gyud dito ug kanang mag-exercise ka para diri ayaw ina nga ikaw luya hinuon ka diri mo nang gingon higugma ang Ginoo tibok nimong kusog mo na kumani ka diri kinahanglan abti ka kusganon ka. Mana yang gingon din sa Revelation chapter 21 verse 2. And I John saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. O ang atong Dios iyang giadorno na sa tuwa. Iyan ang gitawag og kanang gidugang sa tuwa. Nga matod pa niya din sa adorned ug adorn by decoration, adornment, something which adorn. Nay usa ka butang nga diin naagi dalahon ang Ginoo. Nga diin kung magminyo ta sa Ginoo nanatay balay kanang New Jerusalem. Kani atwa diri New Jerusalem spiritual ni katong giingon ni sa Hebrew ba nga diin ang Ginoo nagingon kang Moses nga diin si Moses nagprophecy. Matod pa niya, nahadlo ko sa uling adlaw kaninyo. Nahadlo ko kaninyo kay grabe daw ang ulahing adlaw, grabe daw kayo. Pero ningon siya, apan naaman mo sa Mount of Olives, which is the New Jerusalem, which is registered in heaven, accompanied by angels. Ang mga manulunda ba nagbantay, bobit daw na kita diri kung makasuta ng spiritual kingdom, nga mo nang Ginoo na mo ay nagbantay na nato. Wala si Moses ningon, but you are now in the Mount of Zion, the New Jerusalem, the city of the firstborn. Kanang mga firstborn, kanang unang natao diya sa Ginoo. Kita kinahanglan maunang tao diya sa Ginoo kaysa mga tao diri nga wa pa natao pag-usap sa Ginoo. Mo nang bot pasabot kinahanglan matao ta sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi nga munaog daw